Girescue sa mga personnel sa Gender and Development Office ang usa ka 12 anyos nga babay human kini gikatahong nanguha og dulan 100,000 pesos nga cash gikan sa usa ka sakyanan nga gipark sa usa ka dalan sa Lapu-Lapu City. Si Ruan Mirundina sa report. Nakadapit sa atensyon sa mga staff sa usa ka convenience store sa sitio Pakpakan, Barangay Basak ang hilabihang kadaghang kwarta nga gida sa batang babay nga namalit og pagkaon pasado alas 11 sa buntag niadtong Lunes. Usa ka habal-habal driver ang ipahibaw sa tanod sa Barangay Basak nga si Marciano Lumungsod. Kinsa mao'y ni susi sa dapit ug naabtan gayud niya ang 12 anyos nga babay nga may dang daghang salapi. Ako ni sa kuan asang kwarta. Hatag niya katong putos. 2,000 kapin. Dayon anak ako sa dire gibutang. Dito na ko gikuha ang kwarta nga daghan kay baldol na ni kilid. Mata ihap mi ato. Sige ihap. Nanawag po sa barangay nga pariwan ang mga tagad. Hindi man pwede kay bata minor man. Mato ni Marciano, dili kini ang unang higayon nga na-rescue nila ang maong bata. Uban ang mga sakop sa Gender and Development Office tungod gihapon sa pasangil nga nanguha siya og kwarta. Pag-abot nila gihap nako mo to na intact itong 97 tanan. So gibiyaan ako sila. Ikaw kamo na bahala ana. So napamaslaing nabawi day nga kwarta po dito sa Pikas. Nga wa magasto pod sa nghatag ang bata nga to. Wa usab dangti og 30 minutos, may negosyanteng nareklamo sa barangay kay nawad-an siya og 99,000 pesos samtang gipark niya ang iyang sakyanan kay nipalit siya og mga puso. 100,000 pesos tanan ang iyang kwarta nga iyang gisulod sa envelope o gisulod niya sa usa sa mga compartment sa iyang sakyanan. Kay wala nga mga kwarta nga ibayad sa puso, almost 2,400 man ako nabayad. Mo tong napagawas to siya nako. Igo lang gid ko nagkuha sa 1,000 nga kulang sa 100K. Din karon igo lang ko nibayad, pagbalik nako wala na. Kaysa at bangra sa iyang giparkingan ang tindahan nga mao iyang gipalitan og puso ni angkon siyang ni kumpiyansa ra siya ug wa niya gilak ang pultahan sa sakyanan. Pinaagi sa abag sa City Social Welfare Office na hinabi nila ang bata ug nasubay nga didto sa sakyanan si negosyante nakuha ang dulan sa 100,000 pesos nga cash. Matod ni Nicole Digamo, ang social worker nga mo'y ni-assess sa sitwasyon sa bata, nahimo na nila kining kliyente niadto pang nilabay Nobyembre tungod gihapon sa pagpangawat. Gipaubos na nila kini sa community-based intervention apan human sa duha ka sesyon wa na mobalik ang bata. Tungod gyud sa kalisod. So nakita gyud sa bata nga lisod sila. Wala sila makaon. Na-interview man ni namo ang bata ato pag pinaka first pag gyud nga na-rescue siya is wala sila sudan, usahay. Makakaon siguro sila sa usa ka adlaw, kaisa, kaduha. Unya, nakita gid sa bata ang ilahang kalisod ba niya. Ang iyahang way nga makatabang siya sa iyang ginikanan is maura gid ni ang pagpanguha. Ikaduha, sa 8 ka managsuon ang minor de edad nga suspitsado. Ang ilang amahan kinsa usa ka construction worker nagumon usab sa bisyo. Subay niini, gikatakdang ipaubos sa behavioral assessment ang minor de edad nga suspitsado karong Pebrero 23. Center-based na mo siya nga intervention. So as of now, dili pa siya possible kay tungod napamantay ka ng sakit nga na-spread gid sa home care. So, i-prevent lang sa gid namo na matakdan pud ang bata didto. Samtang gihangup usab sa negosyante ang paspas nga aksyon sa Barangay Basak ug nauli gayud ang iyang nawang salapi. Siyempre nalipay gid ko murag pag-ibaw na ko murag lupad ako espiritu kay ingana lang kadali. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirondina, Balitang Misda.